Usa kay 32 anyos nga babaeng nang labalang kilid sa suba sa Bukirong Barangay sa Cagayan de Oro City ang nakaplagang patay. Ang biktima gituuhang gilugos una gipatay. Suspect nadakpan sa follow-up operation sa kapulisan. Aning report. Patay na diyang nakaplagan sa mga residente sa Barangay Tansulihon sa Cagayan de Oro City ang 32 anyos nga babae. Aduna kini samad sa ulo ug hubo na diyang nakita ang iyang patayng lawas. Sa pakikinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa sister-in-law sa biktima, gibutyag ni ini nga igo lamang ng laba ang biktima kilid sa suba Miyerkules sa buntag. Natingala na lamang sila diyang adunay nagtaho kanila nga nakit-an ang patayng lawas ni ini. Sa gihimong follow-up operation sa Lumbia Police, nadakpan ang 23 anyos nga gitudlong sospek sa maong krimen. Matud pa sa otoridad nga human ang krimen, nakita kuno ang motor sa sospek nga anaa duol sa lugar sa nahitabuan. Na-recover sab ang sanina ni ini nga daw aduna pay mga dugo. So motong sa isa ka area sa Lasang, nakita nato ang atong suspect nato through sa pagtawag sa atong yang igsuon niya. Patawag sa yang igsuon niya, nasa gilid lang ato ang mga operatives uban ng mga barangay tanod nato. Sa pakikinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa sospek, gilimod ni ini nga siya ang mihimo sa krimen. Gikan ko nag-inom sa balay. Gikan ka na? Inom. Nag-inom? Sa balay? Oo, nagatulyan ko sa akong uma. Ato na yung kaog sa imong uma. Pagkahuman? Ako naman nilang napangita na noon nga pagkakuan. Pero ikaw, para nimo, dili ikaw. Dili ko sir. Apan ang kabanay sa biktima, dako ang pagtuo nga mao ang sospek ang naghimo sa krimen. Tungod na sab sa mga daang record ni ini sa ilang lugar. Akong nahimbalan sa una, sir, wala lang gina siya na blatter. Sa kong magulang nga, hangyo siya sa asawa sa kong igsuon nga kanang ablihi ko kay musulod ko diha kay gusto daw kuno siya motilaw. Nana nga istorya 2022 nga year. Karon, gipailawom pa sa autopsy ang patayng lawas sa biktima. Kung mapamatud-an nga nahilabtan ng biktima, posibleng mag-atubang og kasong rape with homicide ang sospek. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.